Nakakubra lagi ko sa sildo. Yes! Woo! Lamiag kaya ni magkawit na sa kwarta na to, ay. Oh! Woo! Pasti lang lamias mayo. Sus! Uy! Lamias may squat. Uy, mabi. Lamiag kaya ni magkubra kita, ay. Tulis na eh. Ambil tanan mo kurta. Waili ka, waili nge. Ambil na tanan. Sir, ayaw to ko na, sir. Ambil lagi. Mau pergi pagkubra na ko, sir. Imo na rin kwaon, sir. Ambil kay kinahanglan no ni. Ambil tanan kurta mo. Oh, waili ka. Oh, der ka, waili nge, dalikod. Oh, der ka. Dara. Amo ni nakuha dito. Ako ngihatag ni mo ning kurta para dili ko masakman ha. Ayok sa pa ato muragan ko to ha. Oh, sige. Ya. Ay, kung saan po man sila anang nay. Gusto mo na tawanan na? Pungkol. Buta ba na? Yatag mo na yung kwarta niya. Bantay lang na karon. Bantay lang ka. Tawanan ka karon. Hindi ulo na ko diba? Tawanan ka karon. Kung saan po gini sila ba? Hoy! Kung saan po mo itong tulisan no? Katong katulis ako no? Kaya ganun yatag mo sa kwarta ni mo? Dili man sir, limos mo ko ani sir. Dili mang sir. Nga namang yatag mo niyang kwarta ni mo? Kung saan po mo dili? Dili man sir. Dili man sir. Pila may yatag niya? Ay, natag rin sini mo? Pila man eh? Matay no? Naluoy man gani ang daotang tao nga tulisan? Ako pagka nga mayong tao? Pila man ang gihatag niya? Kaya akong dubliho na. Oh, tara oh. Oh, akong dubliho na. Oh. Kana imong na tanan ha? Imong na tanan. Ipalit nagbukas og kuan. Kay nakahatag gani ang daotang tao ako pagka nga maayo. Oh, kana gidubli na ko ha. Oh, imong na tanan akong kwarta. Salamat ha? sir, salamat. Sige. A few moments Asa mo later. kota? Asa mo kota? Dara. Ha? Dara. Mo ni tanan? Amo ni tanan. Naluoy pagalisan ako gipunan bagyan niya. Nakahatag pagali ka nga daotang tao, siya pagka nga buotang tao. Amin ang kwarta mi. Kay ato ning bahinon. Taro nga biag bahin ha kay pareha bitan nahago ani. Ah sige. Para dili ka maalkanse kay pareha man tanduhan ni nahago, kay kun sabo matanduha. Tagaan ko nog duha din ako isa ra. Oh sige. O kani. O imuha na duha. O din ako na isa ha kani ha. Ako ani ha. O duha na imuha isa ra ko ha. O karon duha ga. Duha gyud po nimo ha. Imuha lang ni upat. Upat imuha. O imuha na upat. Ako gyud po ning isa. O okay aper. Ha. Sunod ha. Mao gyud po duha. Aper okay. Para imuha. Okay.